Quote and quote, huwag siyang mag-alala, huwag siyang matakot, sasamahan ko siya. Kini ang nahimong mamahayag ni Vice President Sara Duterte atol sa panawagan sa katauhan nga ipailawom sa drug test. Ang tanang mga government officials lakip na ang presidente o si Presidente Bongbong Marcos Jr. kun PBBM. Kamala pa ni VP Sara nga ang pagdawat sa posisyon sa gobyerno nagpasabot og hingpit nga pag-alagad sa nasod o kiniklaro nga nakabutang sa oath of office nga nag-ingong consecrating yourself for service of the nation. Usabaton pa nga kung ang katawhan mismo ang musulti nga kinahanglan silang magpa-drug test, dili kinaangay balibaran tungod ang kinabuhi og serbisyo gihatag na sa katawhan. Kung adunay pangutana sa kapasidad sa pagdumala og desisyon or decision-making skills, ingon man maundang ang tanang duda ang pagpa-drug test dili angay likayan. At ang na pamahayag ni Vice President Sara Duterte. Sasamahan ko siya. I'm sure sasamahan siya ni Senator Amy, magpapadrag test din yon. Ako kahit na konti na lang yung naiwan sa buhok ko, sige, magpapadrag test din ako. Huwag siyang matakot kasi para sa bayan naman yun eh. Hindi naman yun para sa yung sarili namin. Giduwa pa ni Vice President Sara nga ang transparency usa ka importante nga baruganan sa usa ka leader ug ang pag-angkon sa katawhan sa katungod nga mangayo og klaro nga pagpamatuod sa kahimtang sa ilang mga gipiling mga opisyales.